Usa ka baby girl ang napalgang patay na og naglutaw sa usa ka suba sa Zamboanga City. Pasado alas 9 sa buntag adlong Huwebes, napalgan sa mga residente ang usa ka baby girl nga naglutaw og wala nay kinabuhi sa usa ka suba sa Hilltop Barangay Pasunangka sa Zamboanga City. Dali nila kining gikuha og gibutang sa usa ka karton. Sa pagsuta, gibra-banang ana sa 7 months old ang baby girl og wala kuno kini suot nga sinina diyang napalgan kini. Sa karon, gilubong na among baby sa usa ka public cemetery sa lugar. Apan imbestigahan matud pa sa barangay council ang insidente aron masuta kung kinsa ang ginikanan sa mong bata nga posibleng residente lang sa maong lugar. Demonstradores kaya si bibi ko bata, pensa kat imbonamente no kay makalastima no sabi ko sa sosta pasa kay sabi to mga angel pasos, mga ninyo. So siguro nisita sila mga advice before sila ang prenyada, konti na pa sila kay sabi si Ken Gatkel.